Gikalagutan si Jesus sa iyang mga silingan kay iyang manggiangkon nga siya maoy katumanan sa panagna ni Propeta Isaías nga siya mao ang Mesiyas nga gidihugan sa Dios Espiritu Santo. Kamo, unsa man, muangkon ba mo nga anak mo sa Ginoo? Ha? Nya dumtan dayon ka sa imong silingan, ingnon dayon ka nga anak sa Ginoo, wa man ikay bayad-bayad anang imong utang. Ana, anak sa Ginoo, kusog kay ka manglibak. Kana bang mahibaw-an nila ang ato bang mga kahuyangan ba? Anak sa Ginoo, wa man gani ka ka-eskwela. Ana, anak sa Ginoo, kabugo nimo pag-eskwela nimo. Tugatugam kag sulti, nabuang na matingali ka diha. Ngangkon kang anak kas Ginoo, anaon ta ba? Nya, unsa man, musugot mo bugal-bugalan, musugot mo isalikway. Oh, na, na. Mao na si Jesus, pag-angko niya nga siya mao ang anak sa Dios, ang Mesiyas nga miabot na, wa siya dawatas kalibutan, gani nisangko gyud nga siya gilansang sa krus. Apan si Jesus wa mahadlok o wa sad mohunong sa pag-angkon nga siya anak gyud sa Dios. Minaw nako, mao ginay pinakaimportante nga butang nga atong huptan, kay dinhis kalibutan basta magsige gani tag angkon nga kita anak sa Ginoo, unya magpuyo kita nga murag anak sa Ginoo, buhaton nato ang kamatuoran, ang hustisya, ang kaangayan o kanang mga pulong sa Ginoo ato ginang puy-an kutob sa atong mahimo, daghan giyong maglagot nato nga taga kalibutan. Ug mao ginay normal nga mahitabo. Tanawang ato mga santos, sila sugod sa mga apostoles, sa sige nilang angkon nga sila sumusunod ni Kristo nya anak na si Ginoo sad, gipangpatay, gipangpriso ana, kay ang kalibutan kontra gina niya ang mga pulong o mga sugo sa Ginoo. Mag-away gina ang kalibutan ug ang Ginoo, pero ang Ginoo mo'y nagbuhat sa kalibutan. Ang Ginoo nahigugma sa kalibutan. Ang Ginoo nag-amping og nag-atiman sa kalibutan, pero ang kalibutan masuko niya. Kamo mga ginikanan, nakasuway na mo nga perti nimong atiman sa imong anak, perti nimong alima niya, unya unayon ra kag singhag, unayon ra ka og kasaba, kasuway mo ana? Unsa inyong bation? Imo siyang gipa-eskwela, pag-graduate na, din akatahuron, ana, singhagan pa ka. Unsa imong bation? Suko ka dili? Oy. Suko. Ah, yawan on ka. Anak kay tas Ginoo ug mo-claim tang anak tas Ginoo, bisan pag daog-daogo na ta sa atong gihigugma, kay mao man ay atong misyon isip mga anak sa Ginoo, love your neighbor as yourself. Bisag daog-daogo na ta sa atong mga silingan, sa mas gibuhat ngadto ni Jesus, gitamay ang iyang pamilya. Anak ra man ang Jose, kanang panday, iyang mama anak kana mas Maria, wa man na siya igrado. Niya kanang iyang kuyog, mga kuyog niya, iyang mga igsuon, wa man sa naigrado. Okay, kanang igsuon, ang pasabot ana, mga close gyud ba, close persons. Wa man sa nay mga grado kasagaran, mga pobre man na sila. Ngano gud taw motuo ta ana niya? Ah, tingali, kisa may inyong tuhuan nga mosulti, ang maestra o ang bugo nga estudyante, kinsa inyong mas tuhuan ba? Kusga. Maestra, maingon jud ka, tuo ka na, wa man gani nakapasar. Ana. Labi na gyud kung ang iyang gisulti opposite sa gisultis maestra. Kinsa man inyong tuhuan be? Ang mayor o barangay tanod? Kinsa inyong tuhuan? Ang pari o ang obispo? Obispo ang tuo man ang pari. Kinsa man inyong tuhuan? Ang obispo o ang Santo Papa? Mga yawan on lagi gyud mo. Magsige tag-tan-aw sa ranggo, magsige tag-tan-aw sa iyang civil status o sa iyang mga achievements. Nya kinsa tong labing maayog achievement, kinsa to'y dakog ranggo, kinsa to'y mas gamhanan, mao dayoy atong tuhuan. Pero kaning labing ubos, kaning wa gyoy dignidad nga nindot sa katilingban, ato dayong i-reject. Mao na nahitabo ni Kristo. Mao na si Kristo ni claim sad siya, unsay inyong gibuhat ngadto sa labing ubos, mo nay inyong gibuhat nga rinako. Muna diri kaning sulat ni San Pablo diri sa atong unang pagbasa, ningon siya, pag-anha nako ninyo. Taas bayag ranggo si San Pablo kay kuan baya to siya, usa biya siya sa mga young, zealous and awardee ba? Awardee nga leader sa Jewish community. Pero matod pa niya, na nindot kayo iyang gisulti diri ah. Pag-anha, pagwali sa tinago nga kamatuoran gikan sa Dios, wala ako maggamit og laom nga mga pulong og dakong kinaadman kaysa diha pa ako uban kaninyo, gikalimtan ko ang tanang butang gawas kang Hesukristo. Labi na gayod ang iyang kamatayon sa krus. Wa siya mogamit og mga nindot nga mga pulong, mga hinashasan nga pakigpulong nga maoy magamit kanunay sa mga bright kaayo. Di ba? Kana mga tao nga bright kayo, magsuwat man gina sila. Hadlok man na masipyat. Kitang mga bugo, yaw-yaw lang tagritso, sipyat dayon. Ana. Pero matod pa niya ni San Pablo, sa akong pagwali wala ko himua sa hinashasang mga pulong sa tawhanong kaalam kundili pinaagi sa dili malalis nga gahom sa Espiritu sa Dios. Busa ang inyong pagtuo wala magbarog diha sa kaalam nga sa tao kundili sa gahom sa Dios. Kana bang moangko na ta nga kita anak sa Dios, ang ato sang isulti ang pulong sa Dios, unya dili na ta mogamit sa pulong sa tao. Mao bitan ang pulong man sa Dios nga kung sagpaon imong pikas aping, pasagpa lang sang pikas, ato nang iwali. Bahala nagmuingon ang uban nga di na mao kay kuha na physical abuse na. Ang mao may gisultis Ginoo. Ato pa ginang analyson. Kanang moingos Kristo dunay mukawat sa inyong butang, ayaw na kinig bawia, moingon ta, oy, abuse of property man na, sala man ang pagpangawat. Mao may gisultis Ginoo na mukawat ayaw nagbawia. Kanang gisultis Ginoo nga moingon kung makasa ang imong isig katao, pasaylua lag kapituan kapito, nya kun ang iyang sa mao ang pagsuyop. Unsa may mahitabo? Imo mang pasayloon, di musuyop gyud nagbalik-balik. Di ba? Mingo sayop na pa din, imo na nang gitugutan, wa man sa kamo ingong suyop didto, gipasaylo lang nimo. Karon di ay sa sige natong pamatay anang mga adik, nahunong di ang addiction. Hasta manggani noon ang ato mga dagkog mga ranggo, ingon sila adik na manggani hinuon. Pasabot, ang importante ang pulong sa Ginoo mo itong gamiton. Nya kapila man nimo pasayloon ang imong bana nga mga bit. Kapila man. Kausa, katulo. Di oy, kapituan kapito. Siya arog di na matagbaw. Ikaw niya pa dir, imo na nang gitugutan nga magsige siyag pangabit. Wa man sa ka magsugo niyang pangabit. Imo lang gigamit ang sugo sa Ginoo. Unsa may gusto sa Ginoong mahitabo nganong kani may iyang mga sugo, dinhis kalibutan, kay ang kalibutan giharian sa sala, giharian sa yawa, ug kinsa tong mogamit og sala, maiya sa yawa. Karon masuko ka nang musuyop, di ka kapasaylo, di imo gina siyang patyon or imo nang kulatahon. Unya, wa ka kasa. Kasala na. Kanang imong bana nga nangabit, imo ginang awayon, makigpatay gyud ka ana. Nya wa ka kasa. Aw kasa. Kanang imong banang palahubog, imo ginang yawyawan, unya sa imong pagyawyaw, wa ka kasa. Kasa. O duha na mo kabuksa, nangakuha na tas yawa. Pero gatong higugmaon, muhilak lang ta, masakitan ta, muhilak lang ta, mupasaylo lang ta, kana wa ta kasala. Ang kapadir, unsa may kasulbaran sa sala? Nasulbad na ang sala kay wa katakod diha nimo, wa katakod nga hinato kaysa ma-multiply ang sala. Ayaw patakod. Kay imong patakdon ang sala diha nimo, pildi na ta sa sala. Pero wa siya katakod nimo, tuara kutob sa imong bana, sa imong anak, sa imong silingan ang sala, sa ilang pagkalibakira, sa ilang pagkasugarol, sa ilang pagkabisyoso, naara kutob dito, gibuntog na nimo ang sala diha nimo. Nya kay nabuntog naman nimo diha nimo, mohinay-hinay sad naog buntog ngadto sa imong isig katawo. Ug mao na ang mga apostoles, kuyog ni Kristo, 12 ra gyud to sila kabuok. Pero after mga 400 years sa sigig yung balik-balik og sunod sa mga tao nga nidawat sa ilang pagtulunan, ang Roman Empire nahimong Catholic Empire. O gikan ato hangtod karon, ming kuyanap ang pagtulunan ni Kristo, ming abot nganhi sa Liluan, San Vicente, Barangay San Vicente. Nganoan, abot pa gani ngadto sa ning kinalayan atong chapel, Antugop. Abot pa ngadto sa unsa nang Mapo, Mapo pamukaan ana. O ana. O, ana San Roque. Suot na gyud maayo. Abot pa ngadto sa na ngadto bukid. Agsungot, Kambinukot, Manggabon, Lusaran, lagyo na kay na. Abot yun ngadto. From Apari to Hulo. Bisan sa mga lugar nga purting ilngiga, Basilan, Hulo, Sulo, tuag yapon nitong pagtulunas Ginoo. Nganuan? Kay ang sala tua man didto, ang solusyon sa sala kinahanglang dad-on didto. Ug ang gahom sa Ginoo maoy mo palampos sa atong mga buhat. Dili, matud pa ni San Pablo, dili ang tawhanong kaalam o tawhanong kusog maoy mo palampos niini, kung dili ang gahom ni Kristo, labi na gyud ang iyang kamatayon diha sa krus. Muna si Kristo gisalikway sa siyang lugar, wa ra siya mohunong, gipatay siya siyang katawhan nga gimahal, wa ra gyud siya moundang, wa siya bisag gamay na lang pagbakwi sa iyang gisulti nga ako ang anak sa Dios, ang motuo kanako adunay kinabuhing way katapusan. Bisag nagbitay na siya sa krus, mao ra gyapon ay iyang claim. Gilingay mong tupad. Ingna di na bagid na mausab imong baruganan nga anak kas Ginoo. Ingna kuno. Di na gyud mausab. Igo niya tanang common nga joke-joke nga nain ang umpisal sa pari kuno niya. Pag abot dito, nagkadugo pang kamot. Pader, pakumpisal ako o ngano man na dong, nagkadugo lagi na imong kamot. Bag-o pag akong gipatay ang among silingan kana ganing dre, nganong imo mang gipatay? Ingon din siya nga, aw na, ikapila may imong napatay? Ika-12 na to dre ang akong napatay. Siya, ngano man na dong, dako makinang sa. Siya, ambot ba dre, naglibog lagi ko kay kanabitang taong mo angkon nga nituo siya Ginoo, patyon man ako dre. Ikaw dre, nituo ba ka Ginoo? Ay, sabi, di, oy, kumidya ra ng ako dong eh. Sabi, taong ka, kumidya ra ng ako. Nausab ang pari ba? Wa naman siya mutuo Ginoo nun. Komedya naman nung iya. Suna ka na nagkadugo ang kamot, kakupot pag kutsilyo, lansakan ka diya. Di mo mausab. Nya kay ang atong commitment ron kay mo palit man tag slot. Di mo mausab sa sige anang commit nga mo palit gyud mong slot o mausab. Oh, basing mo yung ka, sige lang, sige lang. Sagdi lang kay ato gyap. Ako gining isigig baligya para lang ni sa mga anak sa Ginoo, ha. Katong dili anak sa Ginoo ay lamog palit aron di mo magyaw-yaw. Pero kamo mga anak sa Ginoo, palit gyud kay anak man ka tas Ginoo, para man ni sa balay sa Ginoo. Oh, SBF dag nato para sa kumbento, ang atong halin 36,781 slots, naapay 23,219 ka slots nga available. Oh, pakpak para sa mga SBF dag. Nya kay nagkuan man ta, naghimo man ta gahapon og sugod gahapon og special slot kadtong Christ Transforming Union with Mama Mary or CTUMM para ni sa atong activity sa September nga feeding program, October kadtong pagpanghatag og bugas, 5 kilo rice ngadto sa atong mga 3,000 or 4,000 ka mga pobre nga mga pamilya dinhi, og sa November kadtong magsugod na sa taghimog mga balay, mga 60 siguro, 61 ka balay atong himuon. Mo nang donatay CTUMM nga 70,000 ka slots, tag 100 pesos per slot, perting baratuha na nasa tay halin nga 108 gahapon, 69,892 na lang ang nahibilin. Nya doon na ni siya 61 slot challenge nga 6,100. Wala pa ni palit og challenge. Ah, ato sa gyapong pakpakan na natay halin. Salamat kayo. Kining tanan nga mga kalihukan og mga activity sa atong parokya, ang sentro ani para ipadayag nato ang Ginoo. Karon sad ang atong archdiocese mo'y mo host aning fifth AACOM or Asian sa meaning ana, Asian Apostolic Congress on Mercy. Unya karon ng October 14 to 19, kitang mga nahigugma ni Kristo isip atong Divine Mercy, mga piltaana niya. Ang registration 6,000 pesos, karon na lang ning September 15, anha ni sa atong IC3 diha sa Mabolo. Pagkanindot og ato ning tambungan, naay mga speakers nga mga ngilngig kay mga speakers gikan sa lain-laing nasod, tungod ni kay sila nagsunod sa Divine Mercy nga devotion og ilang gipuy-an, nahimo silang mga banggiitang mga speakers. Inana, no? Kay ang magpuyo sama ni San Pablo, mopuyo ta subay sa Ginoo, mahimo gitang banggiitan. Muna ang atong tubag sa Salmo, niingon kita, "Ginoo, nahigugma ako sa imong kasuguan." Konfirmi ni natong puy-an nga mahigugma tas kasuguan sa Ginoo, dili rata mo sikat, mahimo pagitang balaan. Pero di kita mangandoy og honor, di kita mangandoy og kwarta og gahom. Ang atong pangandoyon maura gyud ang pag-alagad sa Ginoo og sa katawhan nga iyang gihatag nato. Ug mao nay tuburan sa tinuod nga kalipay ug kalinaw sa kinabuhi.